From the 7,107 islands of the Philippines comes our sun-kissed warm congratulations to Hope Channel's newest milestone. We are proud to be a part of the Hope Channel team. This is the Lord's work. He will carry us through. And Team Philippines is with you all the way. To the worldwide ministry of the Hope Channel, Mabuhay! Bagong paglaom, bagong kinabuhi, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay bag-ong kahigayunan. Kahigayunan nga pangkaon mupangga magmadasigon ug magmalahotayon. Kaya ang gugma ug himaya sa Dios magadanag diha kanimo kanako samtang ikaw ako maga Panimaya sa kabuntagon. Kasing musiya pasudyon Panimbaya sa usap-usap Panimbaya sa imong pagmatang Biglasil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun, puno sa lakas nga inspirasyon, niilintag na sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata. Ang Betlisil sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagapit na karon, ito biyanang ka
Maayong buntag ug malipayong Sabado. It's the last Saturday of March. And the first Sabbath after our anniversary. O daghan ang nalipay kay daghan ang ni-graduate karon mga estudyante. Isa na yung mga bata to? Nag-uol nga mga maestra sama ninyo. Ito, grabe ka na din sulatunon. As in, Pilar kaayo kapoy. So, Alam ko, 300 times siguro kakapoy. may gani kayo ng mga friends nga may support sa ako. Always. Tabang mag-check. So, Oh, grades. as in, until now, pag ko naman, pero apaso na to. Pero, Nagbalon. Kapoy ka na Nagbalon og test naka-deadline papers. nga i-meet ba na daghan pa kayo buhatunon. pero nalipay ko kayo. Well, nagbalon ko karon namang upat maguta ka buok. So, dali ra. Amot lang So, ka, open mo amot lang ka mag-check. si Char, mo baka ni masingkahan sa mga ginikanan. Alam mo, ako, nakuanan ko. Ano naman? Pero wrong call niya. Lahi nga maestra yung Pero sige na lang. Inanang yun na ang live. Yes. Nasahan si Lovely. We meet for a reason or a lesson. Alak ka, pahinok-ulok to. Pwede to. Panginok-lok. We meet for a reason Oh, but or a anyway, lesson. syempre, i-remind ko na to itong mga parents Yes. nga inaot nga dili din to dayon ta musulong mangutana sa taon sa condition sa ato ang mga anak. Kay you know our faculty or atong mga teachers nagbuhat lang gid pud sa ilahang mga trabaho. And of course, dili po nato kalimtan na pasidaanan ang atong mga graduates karon nga pasalamatan pod ang ilang, parents, Yes, of friends, course. tanan nga nitabang ilang teachers, instructors sa always. college, right? To be grateful all the time. And talking of course, to about glorify God. pasalamat nagpasalamat yun ming tanan sa inyong walay puas nga pagsuporta sa Panimbaya and especially sa atong helping one another Yes. dito sa kanituan adtong Domingo. Syempre, amog yung gipasalamatan ang ato ang mga service providers nga nahimong posible ang among gipahigayon nga community service dito sa Kanituan, Cagayan de Oro City. Exactly. We would like to thank, of course, daghang pasalamatan diri, Adventist Layman Services and Industries or ASIC, Hope Channel Cagayan de Oro, Adventist Medical Center Iligan, Mindanao Sanitarium and Hospital Care Foundation. Syempre, apil pod ang atong Adventist Health Professional, ang North Central Mindanao Conference ug ang AYS sa North Central Mindanao Conference. Apil pod ang Northern Mindanao Adventist Community Service ug ang Metro CDO Lions Club. And also, ang atong Thrive Cagayan de Oro. Yes, o amo usang gipasalamatan ang ato ang mga riders, Christians Adventist Riders Services, kauban sa Cagayan de Oro Central Church, kauban sa Youth Department of North Central Mindanao Conference, ubos pa Pangulo ni Pastor Lagunday, o ang Youth Department sa South Philippine Union Conference, Pastor Moscato. Daghang salamat sa inyong support. Ingon usab sa Ipunan SDA Church, Kalaanan SDA Church ug Kanituan SDA Church, labi na gyud pod sa Kanituan Barangay Council. Well, it is only but rightful that we give back the glory, honor, and praises to God alone. It would not be truly possible without Him. Yes, because ang Ginoo ang tuburan sa tanang kalampusan ug kalipay ni ining kalibutana because He is our God, the God of all good. Yes, mga higala, duyugi kami sa pagdawat sa bagong paglaom. Ayaw mo hawa, mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon! Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. In the harvest field, now ripen, there's a word of multitude, and the Master's voice is calling to the harvest, calling you. Thus the bless your call to labor seems so small, or let her know, or it is great. If God is in it, and He won't
around, and you can win it if you go. If you pero murag si Junjun. Jun ay nangutanan kung wala pa daw kagi-awardan og loyalty award. Okay, ato na notice na si Junjun ani diri. Axe, tapos na pa yung Shining Heralds and karon Breath Singers. Hello kuya. Kailan ako ni sila, family friend. Kuya, gusto mo mga yung update about sa inyong grupo na ba mo concert or pwede po mo magpa-invite sa ubang church ahaman mo makontak? Mike, kuya. Ang grupo, sa pagkakaroon, nag-stop me kay tungod sa amuhang kauban. So na sunod bulan, kuha na. So amo ginanglan ipa-rest na doktor para nga makatigom og hangin. So doon na may mga invitation, tingali amo pang gi-cancel lang sa. So by siguro human sa iyang pagpanganak. Magpadayon Padayon mo. na Pero mi. nagpasalamit mi na ang Breath Singers even though si ate pero na-blessing sa inyong grupo. Pero nagpasalamit mi ng pahigayon gid mo time diri sa Panimbaya sa Kumutagon. We are so blessed with your music. Okay, mga kapaglaom once again ang Breath Singers. Pero I guess ato pa ni silang madunggan, no? Okay. But anyway, on the other hand, we have a concert for a cause nga gipahigayon sa Uyim ug Sulads. Dito ato ning tan-awon ang video para sa kumpleto nga detalye. Sulads Concert for a Cause ang ipaggayon din sa South Philippine Union Conference nga gidumalahan sa 1 year in mission o gibanabana nga adunay 500 ka mga kaigsuonan ang musaksi niini nga programa. Ang kaning concert focus is ginitiate sa Uying 1 year in mission tungod kinakita sa Sulads Comprehensive High School kay tungod nakita na mo nga there is something we can do for the missionary work. And ang Uyim or ang 1 year in mission is di lang kay tungod kami naghimo ani, we also forge a lasting partnership with other Adventist mission groups. That is why this work as a missionary, this endeavor that we can show that while working for and with the Lord, we are just the same. Nakatabang kini sa pag-iusa, pag-uplift sa mga nagkaluyang nga mga kaugalingong kalag. Kini nga gipahigayon nga konserto alang sa Sulads. Dako among kalipay kay nakatampo sab kami. So kami nagapasalamat sa mga igsuonan nga nagasuporta sa ato nga eskwelahan nga nahimutang diha sa among lugar sa bukid
sa Santo Domingo, Lumintao, Quezon, Bukidnon. Atong hibaluan nga kini nga programa dili lang aron nga kita maligaw, dili lang aron nga kita madasig. Apan kini dako makatabang sa atong mga kaigsunan nga mga lumad didto sa kabukiran. Kini si Aegis Antonis Galvez kaninyo Kanimbaya. Dream of a city called glory. It was so bright, so bright and so fair, and that I entered the gate. I cried, holy, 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 and all the angels all met me there, and then they carried me from mansion all the sights that I saw. Then I said, I want to see my Jesus, 'cause He's the one who died for glory to the Son, glory to the Son of God. Glory to the Son of God. And yes, and as I enter the gate of that city, oh, my loved ones, they all knew me well. Then they took me down streets of heaven, and all the saints, there were too many to tell that I saw Abraham and I saw Jacob, and I said, let's talk with Mark. Sat down with Timothy. Oh, but I said, Timothy, I want to see Jesus. Bow
Conference-wide Music Fellowship nga gipasyagdahan sa Philippine Society of Adventist Laymen and Singers dinhi sa Barangay Lunukan, Manolo Fortich, Bukidnon. So usa nga purpose nga nag-organize sa inani nga kalihukan tungod sa punto nga atong talento atong isangyaw sa kadaghanan. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo magapadayon kini nga buhat walay bisag kinsa nga pwede mupugong ani. Usa kini kamayo nga paagi aron na ang ato usab nga mga kaigsuonan mo balik nato sa Ginoo. Usa kini ka mensahe din gipaagi sa kawit aron ang atong magkaigsuonan makahinulsol sa ilang ibang buhat pagkauno nagmumayong mga butang. Kung gusto mo makadungog o mga nindot nga mga musika nga para sa Ginoo, natay ipahigayon nga concert, religious concert karong May 9, no? May 9 and 10 sa Pilay Sport, no? Pwede mo tanan mo adto dito, ang tanan invited para mo adto dito. Oh. Indeed, these talents are and will never be wasted because they are used for God's greater glory. Kini si General Luisones, kaninyo nagapanimbaya. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom once again. Aniya kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban karon ang usa sa mga district leader sa Hinguog sa North Central Mindanao Headquarters, Sir John Doroy. Good morning, sir. Maayong buntag, sir. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan o gilabi na sa ato ang mga tanaw sa ato ang Hope Channel. Yes. Actually, aminuwing, kana timely kay ang pagbisita ni Pastor Carl, ni Brother John. Kay ang atong pag-istoryahan, atong pag-isgutan about kaning init nga panahon. Pero tabi ni kainit this time. Tabi kainit ni. Ang pinakalabing importante karon nga atong hisgutan kung unsa ng impierno nga kalayo. Ingon lay ko. Init kayo. Init kayo. Pero kanila karon init kayo. Kaning kainit na gibati karon. Unsa lang ka tinuray ano no? So Sir John, para sa makihibaw-an sa atong mga televiewers, kining impierno nga kalayo tinuod ba gini? Ning impierno. Unsa man ning impierno? Actually kining impierno tinuod gid ni siya. Apan dili pa ni siya ingon nga karon padayon gani kining impierno punishment ni siya sa mga daotan diha sa Matthew chapter 10 verse 28 nga ingon siya ayaw kahadluki ang magadaot magalaglag sa inyuhang lawas ug kalag. Gani ang inyuhang kahadlukan mao ang paglaglag didto sa linaw nga kalayo. Kaning impierno nga nagisgot man ta og laglag then naay impierno. Brad John. Kini siya actually, kining impierno maghisgot og paglaglag gisulti ni Jesus daan diha sa Matthew 25:41 nga kini siya actually dili gyud ni giandam alang ngadto sa mga kaning matarong tao. Tao Giandam ni siya ngadto sa mga sayawa ug sa iyahang mga followers. Mga followers. So Sir John, kanang ato makita karon sa mga televiewers da. Yes. Nga labi na sa television nga
dunay mga palabas nga ang impierno naa dito si Satan gapala pa dito kining kalayo. Oh, napay mga matod pa to nimo ganyan unsa sa binuang, nay mga binuang na- ba nga ang Satanas gi-imbitar siya og mga technicians, engineers para mahimog dako kay aircon. O mao na yung mga joke-joke sa uban. Pero ato ba kana ba ron nga makita nato sa telebisyon naa ba ginang lugar nga impierno nga kalayo ron Sa diri pagkakaroon, sa no? pagkakaroon. Ang balaang kasulatan tungod kay mao man ni ang source nato sa kamatuoran nagasulti gyud nga coming pa siya. Gani diha sa Revelation 29 ug 10 kining mao nga impierno umaabot pa. Gani kini siya alang sa paglaglag sa mga dautan sa yawa ug sa iyahang mga manulunda kay naaman 1/3 gud sa mga angel wing nahimo nga nadala niya. Isunod So ka sa mao ni ang pagalaglagon. Gani diha sa verse 9 sa Revelation niingon diha nga sa diha nga tuyukan nila ang balaan nga syudad sa Dios sa diha nga kini iyahang igapadayag. Iyahang ipakanaog nini mga yuta. Kalayo gikan sa langit manaog ug mulaglag ngadto kanila. Gani sa verse 10 nagaingon nga kining ang yawa ang iyahang mga false prophet mahimo nga iga sugnod igatambog ni ining mao nga linaw nga kalayo. Impierno, wala pa nini gid ang impierno. Naman tayo mga kadunggan, mga istorya gud karon Brad John, nga pag ang tao daw amatay, unsa man diretso ba siya sa impierno o muhulat pa siya para ibalikan ni? Ang dautan mo diretso sa impierno, ang matarong diretso sa langit. So diri man ta mo sa impierno. tilaingon. Pag mamatay ka nga dautan, diretso ba jud ka sa impierno? Mao na usa sa mga common nga panabot gani mausad na ang ako kani adto sa diha nga wala ko nagbasa sa Bible. Apan sa diha nga nagbasa ta sa Biblia, diha gipadayag sa Dios nga sa diha di ay nga mamatay ang tao naa pa siya sa iyahang lubnganan. Gani klaro nga giingon sa balaang kasulatan nga inigbalik ni Jesus Christ ang mga matarong iyahang pagabanhawon ug iyahang pagadadon dito sa langit. While ang mga dautan sila mahimo nga magapabilin nga patay ug ang impierno didto na panahon nga gitagana sa Dios alang sa paglaglag ni ining mao nga mga dautan. Brad John, unsa may kalainan sa impierno nga ginalitok sa atong mga kahigalaan karon sa impierno nga imong giingon nga moabotay pa? Ang kalainan mao nga ang gitawag nga impierno sa uban sa diha nga naay away sa ilaha yung sambuling nga impierno na niya atong kinabuhi. Sakto. Impierno na niya atong panimalay. Unsa man na unsay dakong kalainan na. Mao na ang kalainan mao nga ang impierno mao ang ilahang pag-antos na ini mao nga kalibutan. Mao na ilahang description. Ug ang giingon sa uban nga giingon nga sa diha nga sila mamatay mahimo silang maimpierno kung sila dautan. Apan ang impierno nga gisgutan nato karon mauning paglaglag ngadto sa mga dautan kay kining impierno gihimo manggod ni hatag ni sa Dios alang sa pagwala sa mga dautan. Sa Malakay chapter 4 verse 1 gitagana ni coming ni siya nga magahimo sa paglaglag ngadto kanila. O gani walay tuod ni balili nga mahabilin ngadto kanila. Meaning mura ni mo ni pag-sterilize pareha gud sa pagkuha sa bacteria karon. Limpyo nga karon mahimo nga mawala ang bacteria, i-sterilize na siya sa kainit. Sumao gyapon ni mga kalibutan sa diha nga gihukman ning mao nga kalibutan panahon ni Noe unsay na lunop. Lunop. Ang yawa wala mamatay. Pareha usab sa ilustrasyon karon nga ang mga bakterya mahimo nga dili mawala pinaagi sa tubig apan pinaagi sa kalayo mahimo nga mawala malaglag mahanaw gyud siya. Okay. So atong makita diha nga duna kuno nga ang impierno nga kalayo ang giinito niya sa kalayo nato karon 7 ka pilo. 7 ka pilo tinuod ba ni siya? So kana mapaso lugar kainit magid kay na wala. Init magay na siya 7 ka pilo ang giinito na niya. Kana siya bana-bana gani moingon nga siguro musubra pa usab ni ana. Kay na reklamo na magay kag matuluan kag kanang sa kandila no. Unsa na lang kanang na magoy istorya sa mga bugoy-bugoy nga mingon din na sila sa mga joke-joke nila nga
inita gid sa panahon labi na sa amin init kayo nya mingon din sige lang ba ya practice lang ta kay isa ra na kapilo kay kung maimpirno ka pito kapilo agwanta at least unom na lang imo sa kubangon at least kabalo sila nga muantos gid sila sa impyerno. Pero simbako pinalas de simbako ikaw ra. Katapos sa pangutana Brad John, unsaon man nato paglikay nini? Sa atong ang giingon diha sa balang kasulatan Marcos 1 bersikulo 15 nagingon nga haron atong malikayan kinahanglan ta maghimo nga magrepent ug magtuo sa kaning good news. Gospel. Gospel. Maunay ato ang pagahimo nga haron ta mahimo ang malikay, but actually kini impierno dili gyud siya angay nga kahadlukan. Nganuman tungod kay wala man ni giandam alang kanato, tungod kay si Jesus Christ didto sa Kalbaryo sa krus iya na ning gipas-andan, iya na ning giantos. Sigurado ng kaluwasan sa diya nga mutuo ta niya, sigurado na iyahan nang gilukat tanan. Mao na nga wala na gyud tay angay kahadlukan ini di angay kahadlukan pagkanindot. Daghang salamat Brad John, lami kay atong panabot karon sa balikan nato na pohon-pohon ning impierno kay nindot kay nga discussion da. Pero Brad John ato sang ipag-greet si Brad John sa iyang mga kaigalan. Okay. Please greet your friends. Okay, ako adayong great ang tanan nga mga naas ako ang sakops dito sa Hinguog. Ug usab ako di ay panumbaya usab ang Global Agro sila Ma'am Evon Key kauban sa iyahang panimalay sila ni Mimi nga ug Ma'am Pet nga karon nagatan-aw gyud sila. So kauban usab sa ako ang pamilya nga nagatan-aw usab karon. So ang akong mga kabataan nga nagatan-aw usab. So ako mong paghinaot nga ilabi na sa ako ang youngest karon nga mo graduate. So congratulations. Okay. Muna nga go on, continue on sa imuhang study. So God bless sa inyong tanan. Thank you, Brad John. You will be with us still kay napatayon na dear Panimbaya. Mga kapaglaom, aduna kami hatag nga dugang harana para sa inyo. Please stay with us. Mabalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Just supposed God searched through heaven and couldn't find one willing to be thus free sacrifice that was needed, that could buy eternal life for you and me. Had it not been for a place called Mount Calvary, had it not been for the old rugged cross, had it not been for a man called Jesus, then forever my soul was willing, he
his better come. Although he prayed, Father, let it pass for me. Well, I'm so glad he never called heaven's angel from his hand, pulls a nail to torment me. Had it not been for a place called Mount Calvary, had it not been for the old rugged cross, had it not been for a man called Jesus, then forever my soul would be lost. Then forever my soul would be lost. Manimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Rulaine Camarillo. Dear Panimbaya, I need an urgent advice. Wala ko ka-appeals, wala na appeal sa list of students who will march this year to graduate ang akong daughter. Late na kayo ang pag-comply sa mga requirements. That's why I was not included in the list of confirmed students. Ang ako problema is, gipa-eskwela ra ko sa akong auntie nga naa sa abroad. Dili ko kaingon niya nga dili ko ka-graduate. What can I possibly do? Okay. Okay. Buong sa tana. Murag nakadiyar Panimbaya, pugo karon da. Nakusuliran ka ang utaga. Wala ko'y dear Panimbaya. Tambaganan. Sunod copy diya eh. Sunod pwede unayay ta. Dili kasi Daryl man to. Lagi. Sunod dali sa dear Panimbaya ba unayay na tao. Problema sa Daryl. Dili ang bugong padala. Dear Panimbaya. Sige, una sa nato i-advise si Awing kay siya may murag nagigastuhan ron. Okay, Wing. Sige, unsay mo Okay, ika-advise bati ni Awing ang kanang graduation nga kalipay sa anak, di ba? Oh, malipay yung ka nga. Gibati po nimo nga dako ka gasto si mo anak. Grabe dili pa. Pero lisod na kayo magpa-eskwela ba? Abi nimo, kini magpa-eskwela, perting yung lisura niya mangita ta kwarta ibayad para pa-eskwela. Unya wag nimo ni gihuna-una ba? Dili ni. No. Dili tawa. Regretful. Lagi. Dali lang sa kayo. Da, murag na dear Panimbaya po ko ba? Kan Daryl sa. Sige ko da. Ayang pangutana, what can I possibly do? Pero sabto sa nato siya, no? Gibati po na ko ang iyang regret, ang iyang pagka-sorry bitaw, nga naitabo ni siyang butanga. Pero, ani, manggod ang naito. Wala naman kayo mahimuan na. Wala naman ka naapit sa lista sa confirmed students. Ang imo na lang yung sigurong buhaton. Be honest with yourself. Be honest with your aunt. Imo siyang sabto nugmayo kung sa'yo naitabo gid siguro masabot mong gid siguro na siya kaya after 4 years wala man kanimo siya na disappoint kanira gid sa graduation. So please inform her. Ayaw hulati nga lain tao ang mo inform kaniya. So do it yourself. Be sorry and make promises nga di na siya mausab. Di na siya mausab and then i-comply na nimo karong summer ang imong requirements. Okay, ikaw love. Unsa pa mo i-advise? Okay, malita ra ba ko mag-advise bitaw. Kabalo ba kagang? Nga dili taon sa yun ato sa abroad. Although pag gikag abroad pag mauli mo ingon din tag ulay pasalubong kuan. Pero ang tinuod ana is feeling
sure, mura kog nas abroad bitaw. Gikan biya ka dito. Feeling nga na daghag kwarta ang gikan sa abroad pero wala gito din taon na nila gipamunit ang ilang kwarta. Lisod kayo, mingaw pa gid wala imong family pero para sa iya ha, kung graduate ka, mura kag iyahang trophy nga at last na asay achievement sa iyahang kinabuhi, that is ikaw. Pero mag-expect ka kung imo na siyang istoryahan, mag-expect gyud ka nga masuko gyud na siya sa imuha. And kung dugay pud nimo na siya istoryahan, kung siya ang pinakaulahing na supposed to be siya ang may pinakadakong katungod nga makabalo sa imong academic performance, samot na siya masuko. Either way, kinahanglan nga mag-expect ka nga masuko siya, but either way, kinahanglan nga sabto nimo nga kung masuko man siya dawaton nimo, pero ingnon nimo siya nga tagan nimo siya assurance nga mo graduate gid ka ASAP. And ayaw kalimot og pasalamat sa iyaha kang gipa-eskwela. Positive news. Ahead din to sa medyo mingaw. Okay, Sir June, unsa kay atong mahimong tambag ani atong letter sender? Sa gingon ni Daryl ganiha nga be honest sa iyahang auntie, maglisod siya sa pagsulti siguro sa iyahang auntie directly. Pwede niya nga gamiton niya ang iyahang mama, ihabak ang papa sa pagsulti nga dili makagraduate kining ako ang ato imuhang gigastuhan. Then ang iyaha dayo ang himuon dayon niya mangayo gid siya pasaylo ngadto sa iyahang auntie. Lagi. Dayon i-promise iyaha lang sa aran nga karon nga tuig ako ana gyuning ma-comply ang maong requirements. So sa ato pa. Now yung summer. October na mo graduate, pwede. Mahimo nga muhatag siya, so makagraduate siya next year. Yeah, requirements posible man bud good kung unsa basi dugay pud nakapadala og finances ang iyang auntie mo sabot na siya. Pero og iyahan na yung sala, iyang factor mo na himong hinungdan. So medyo sakit na siya. Og wala pud siya siguro sa time nga pwede pa to nga mahimo pa niya tanan basin pud og nagbangay-bangay siya ba hinahinay nga unya. So dapat ato nga time pero humana naman gyud may pagbasol nga maguna. Kinahanglan gyud nga imog yung ipaabot sa auntie nga auntie, unsa may gusto nimo muluhod ko, muhilak ko. Dawato na lang gid niya. Ako daan musulti ko nimo. Ana na lang ka magpaubos ka. Kung kasab-an ka, paubos lang ka kay dawaton gyud niya kay nakasala man ka. Consequence man na siya. Mas mabahala pag gani unta siya kung yung auntie pag ingon niya walag bali-bali. Pero kung masukon yung auntie at least ga-care gyapon sa iya. Pero kung hindi bali-bali, na murag. Pero so Dar kung nay masuko nimo at least nay ga-care na sa iya. Thank you lang. Thank you. Murag may pinaghuhugutan. Napoy strategy ana nga pag-abot ana o moabot iyang auntie or unsa ba tawagan niya nga Skype lang kana sa mga pulong nga mga bugnaw ba nga kung pareha gud si moda nga mo istorya ang mga pulong nga bugnaw kayo. So mas ayos mo gyud na no kung naka-Skype ka na, I mean iyaging istorya ba kaysa message lain ra pag tono. So basi mo lahi ang pagsabot. Naay mga tono lain ra ba. Moingon din ang auntie kiat-kiat gini wala gini gi kuan. Sir John, basig na pakaidugang. Bahitungod niya na maura gid na ang ako ang ikasulti nga honest lang yun siya. Be honest lang yun. Okay, mga kahigalaan, kung kamo adunay susama nga problema sa atong letter sender, wala inyo na comply inyong requirements for graduation niya, wala gid mo nakaapil sa listahan para sa mo graduar karon nga tuig, well, hinaut unta nga nakakuha ka mo og lesson ni ining mao nga panghitabo sa iyong kinabuhi og mahimong sa sunod magbabinantayon na kita sa atong mga gipanghimo. Let us do our part and our parents are also doing their part, so magtinabangay kita aron nga mahimong magmalampuson ang atong kinabuhi. Okay, mga kaigalaan, alas 7 na usab ang takna sa kabuntagon. Amo kamong gihangyo sa pagpakig-uban kay namo sa atong 777 prayer. Among mahigugmaon nga Dios taga ikaw sa among kinabuhi. Ninintak na sa kabuntagon sa adlay papahulay. Kami nagaduol diha sa imong trono sa grasya. Unas tanan kami pasayloa ang amo ang mga sala diha sa pulong sa buhat ingon man sa una-una.
Sa ingon ni ana ang among mga pag-ampo mahimong humot nga insenso diha sa imong trono sa grasya. O God, kami naghangyo sa imong balaang espiritu nga imong ipakunsad nganhi sa matag usa kanamo. O nga kini magahatag kanamo kaalam, kadasig ug sa pagmensahe ngadto sa uban. O kami naghangyo kanimo God nga ikaw magapanalangin nga ini mao nga institution. Bisan pa usab sa among mga kaigsuunan, sa mga tigpaminaw nga nagaproblema, nagabalatian, physical ug spiritual, hinaot nga ikaw mag-aayo kanila ug magatabang ngadto sa matag usa. Salamat nga sa kanunay ikaw magapakig-uban ug magagiya kanamo. Kay kinta may tugyan gilaumang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Modul ko nimo Ginoo, kasing-kasing baguha, sa nagatubod nimong grasya, grasyang way pagkahubas. Gusto ko masayran Ginoo, ang akong mga kaluyahon. Mahanaw kining tanan sa imong gugma. Gaksa ko Ginoo sa nagalibot nimong gugma. Dadako Ginoo duolihan nimo. Samtang nagahulat ko, mubarog diha sa bato. Espiritu mo magiya, Espiritu mo magiya sa imong gugma. Ginoo, una-una baguha, nasayran ko ang imong gugma, gugma nga malungkaron sa matag adlaw Ginoo, magapuyo ka kanako. Angkon ang kabakuhan sa imong gugma. Gagsa ko Ginoo sa nagalibot nimong gugma. Dadako Ginoo duolihan nimo. Samtang nagahulat ko, mubarog diha sa bato. Espiritu mo magiya, Espiritu mo magiya sa imong gugma. Sa imong gugma, sa imong gugma. Kamuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Mr. and Mrs. Francis Aguilar,
Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Efraim Acenas, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Beth Acenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Barik, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Donasco family. Kini nga episode sa Panimbaya sa Kabuntagon, pinasahi tungod kay daghan nga mo igadalit kaninyo nga mga balita. Mga kahigalaan abroad o sa Pilipinas, we would like to bring you Hope Today featuring Helping One Another. Isa sa itong mga tawhan ng kusog na gumikan sa itong isig katawo. Sa imong suliran, dili kinahanglan mag-inusara, tungod kay gala, may katabang ka. For Hope Today, we give you Helping One Another. Pinasahing adlaw o pinasahing programa ang ipahigayon sa atong mga kahigalaan nga andang mutabang sa ilang isig katawo. Duyog sa pagsaulog sa pinakaunang anibersaryo sa Panimbaya sa Kabuntagon, Hope Channel Cagayan de Oro's local TV show ang pag-ambit o tabang sa mga nanginahanglan. That's right. You see, Nikki, ang Panimbaya sa Kabuntagon o ang mga consultants nagadisenyo ani nga katuyuan alang sa pagtabang sa tanang nato nga mga kaigalaan. Yes, exactly, Jovin. Para gini sa tanan, gikan sa mga bata, padulong sa hamtong, pwedeng mo enjoy ni ining gihigayong community service. That's very good. Ang atong programa mga kaigsunan naghatag og mga serbisyo sama sa libreng tupi, libreng medical consultations, libreng dental services, libre tuli ug eye check-up. Yes, napoy free legal consultations, notary services, and other related matters, and then health seminar, nutrition seminar for nursing mothers, blood sugar test, and free use of karada. Aduna pa usab breast cancer awareness and breast screening, life and marriage counseling. Aduna usab tay ipahigayon nga feeding sa mga kabatan-unan gikan 12 anyos paubos. Yes, and there's more because we also have bloodletting, libre masahe, free souvenir photo, and mudawat pud silag prayer request. Wow! And then we also have clean-up drive. Wow! Ingon bitaw ko nga pinasahi giding adlaw. Kay ato pang nakita ginanik, kanidos siya nga programa, libre dos tanan. Yes, absolutely free. Tungod kini sa atong mga kahigalaan nga anda mo ambit sa ilang tabang, financial man, o sa ilang mga kahibalo. Willing and ever ready to help. Hashtag helping one another. Aron atong makumusta ang atong mga kahigalaan nga nag-apil aning mga serbisyo, aduna tay mga nagkatag-katag nga mga field reporters nga andam mohatag sila mga report. Yes, Jovin, og pinaagi nila atong sayron ang tinuray nga kahitabo didto. Atong sugdan dito sa feeding program. Tungod sa kahilit sa pagkaon, usa ka lola naghatod siyang apo dito sa feeding program. Atong sayran ang dugang istorya sa atong reporter nga si AG. AG? Yes, Joven, usa ka bigan nga ate sa iyang maigsuon nga nagpuyo dapat sa suba ang usa sa nag-enjoy din sa feeding program. Ato sa pangutan-on kung unsa yang ikaingon. Nalipay mi karon kay apil mi sa feeding program o kanang nalipay pud mi sa mga gitudo nila ate ug kuya nga kanta ug nabusog pud mi sa mga lugar mo yang gihatag. Salamat kaayo gyud. Kami mapasalamaton kay kami nakatabang naghatag ng ayuda ngadto sa mga katawhan pahimang sa programa sa Hope Channel. Kami sa P7 Police Station 7 sa Bulwa pinanguluhan sa among update nga opisyal si Police Senior Inspector Altitsi nagahatag og mga snacks pagkaon para sa aning activities. Dako og kalipay sa mga
part isip mga pulis nga nakatabang usab kami aning activities. Gikan sa nagkusmaot nga nawong ang atong mga kabataan mauli uban ang malipayon nga nawong. Tungod sa mga serbisyo nga gihatag sa Christian Adventist Rider Services kauban sa atong mga kapulisan dinhi sa atong syudad nga sila usab nang hatag og mga pagkaon sa atong mga kabataan. Gikan sa Kanituan Elementary School, ako si AG Santines Galvez for Hope Today. Aniya kita karon sa station sa Caradascan nga gidubalaan sa Health Department sa Southern Philippine Union Conference. Naami ang maghihatag nga service is ang body composition analyzer using the Caradascan. So it helps a person to be aware sa iyang health, especially sa iyang composition sa fat in kanang according to his kanang body weight. Sa naibalaan na nako ang resulta nga taas di kay kong fats, kinahanglan nga i-liser gid nako, exercise dayon less ang rice. Katong nag-plan mi ani, among limit is 50. Pero murag karon murag naabot naman siguro sila og 100. Dorte na mga kalipay kay wa sukad ni dinhi. Nga dunay ingon ani niya nakapil gyud mi. Nalipay yun kaayo ko sa gihatag nga medical check-up dire sa Hope Channel nga libre. Ako nalipay sa tungod kay daghan pod kay nga tabangan gawas nako. Daghan pod ang nalipay nga naamo diri. Karon nagapasalamat kita sa atong Health Department sa Southern Philippine Union Conference sa paghatag ug pagtagad sa maayong panglawas para sa atong mga kaigsunan. Diri sa Kanituan Elementary School, ako si Stephanie Homok for Hope Today. Kauban nato karon mga kaigsunan ang ato ang Executive Secretary sa South Philippine Union Conference at the same time ang atong chairman sa Hope Channel sa South Philippines, Pastor Edwin Vilfan. Pastor, maayong hapon. Hapon siya. Okay, Pastor. At adun lang ko sa kapangutan na ato natipok ang tanan service providers sa dito ug napahigayon ang usa sa pinakadako ng community outreach sa Cagayan de Oro. Usa yung nakasulta ni Pastor. Dili sa yun ang pagtipok sa atong service providers. But ang kamatuoran nga they came at the right time and they are willing to work together. They are willing to put one activity that will reach out. Kaya ang ato ugong principle sa church, kana mag-iingon sa Biblia, we are, God's hands are our hands. God's feet are our feet. God's mouth are our mouth. Because God does His work in this world through His people. Muna, ang service providers nato mga tao na nga duna sila conviction. God wants to use them in their particular aspect of a public service such as what we have done here. Thank you so much, Pastor, sa pagbisita o paghahin o panahon. Sa laing bahin, mga kaigsuunan, adunay duha ka pamilya nga sendong survivors o karon ni bisita diri sa community outreach sa Kanituan para mo-avail sa dental services. Atong ihatag kay Lovely ang dugang nga istorya. Lovely? Yes, Joven, niata diri karon kauban nako ang duha ka pamilya nga nagikan pa sa Kalaanan Kanituan relocation site. Mama, sa una ka palo nga naatay gipay karon nga free dental services. I-announce man dito sa amo naglabay sila nga karon daw buntaga dunay dakong pahigayon sa Hope Channel nga free dental clinic o check up sa mata o uban pa. Nagpasalamat ikog ako sa Hope Channel sa ilang ipahigayon nga free dental clinic. Dako kay akong pagpasalamat kay na-avail sa akong mga anak ang opportunity nila sa pagtabang sa mga kabus. Labi na gid sa amo nga mga sindong victims ikan pa sa Kalaanan. Advice sa mga dentista nga atong pangalagaan ang atong ngipon pinaagi sa kanunay nga pagpanutbrush. Aron ngipon healthy, always smiling. This has been Lovely Colango for Hope Today. Joven? Thank you so much, Lovely. Nakatisting na ba kagpaibot ni Ponek? Oo, murag di ko ganana kay pateng sakit. Okay, mga kaigalaan, daghan gyud kay nakabenepisyo sa pag-apil nila diri sa community service o nakatagayon sa dental service. Sa medical services, na usa ka lulo nangitag kasulbaran sa iyang mga sakit sa kalawasan ug atong paminawan si Sionat Asoy. Tinuod na, Nikki, daghan na ug ubay-ubay na pod ang naghulat ug naglinga diri sa atong libre nga medical check-up nagbisaulog karon diri sa barangay Kanituan. Kasabot lang kini nga importante ni sa atong mga kahigalaan.
ug usa sa mga nakabenepisyo niini si Tatay Melanio B. Dorian, 97 years old, taga Bulwa, Cagayan de Oro City. Pasalamat lang ako nga nakaabil ko sa inyo sa Manilini promo. Nakanya ko din. Daghan ang natabangan, daghan ang natagaan og katin-awan sa ilang sakit panglawas ug ang daghan ang muuli nga mapasalamaton. Basin gusto po mo pa-check up Joven ug Nikki. This is Shanet Ase for Hope Today. Thank you, Shanet. Grabe, bisag 97 years old na si tatay. Yes. Siya, ning-ani gid siya para matambalan gihapon. Muna mga kaigsuunan, mga kaigalaan, dili gud ay taato kumpiyansaan mabata taman o matigulang anhi gud ta or kun naman tay gibatay sa atong paglawas, pa-check up diretso susama sa gibuhat ni Lolo. Sa laing bahin mga igsuon, kung atong madunggan ang titulo nga Seminar for Nursing Mothers, atong madumduman gud ang mga mama. Pero adunay lain nga storya, adunay papa imbis nga mama ang niadto. Atong dunggan ang report ni Yup Okishima. Daghang salamat Kuya Jovin. So bago lang nahuman ang atong nutrition seminar for nursing mothers, daghan nga mga ginikanan, especially mga inahan ang ni-attend ug nalingaw ani nga seminar. Isa sa mga ni-attend si Kuya Marbel Arania. Siya lang ang lalaki nga naa ganina. Unsa nimo pag-provide og sakto nga nutrisyon labi na sa mga kabataan? Parte lang sa ako lang sa mga pagkaon na kalat ng mga pagkakagulay-gulay. Nalipay ko nga makig-participate ni ini nga programa, especially sa atoang a day para kay nanay. Dili lang kay ang mga inahan ang nikinahanglan nga makabaluani, kundili apil pod ang mga amahan. This is Yup Okishima for Hope Today's News. Mga kapaglaong Nick, talagsaon ra kanato makita nga ang amahan maoy mismo mo attend nga ingani nga seminar. Og sa laing bahin ang Christian Adventist Rider Services o inila sa pangalan nga CARS nagapangulo sa clean up drive atong ihatag ang panahon kang Charlene. Charlene? Yes, Nikki, anya ako diri sa Barangay Kanituan kauban sa Christian Adventist Rider Services or CATS. Naa sila diri nang limpyo o nanilhig sa mga sagbot na ilang gipanguha. Usa sa among concern nga ang services among ma-offer aron mapakita nato nga ang Seventh-day Adventist concern sa pagtabang sa atong mga kaigsunan sa lain-lain nga barangay, dili lang yung nga membro sa Seventh-day Adventist, kundi sa tanan gyud nga mga kaigsunan nato sa lain-lain nga barangay. This is Charlene Almete for Hope Today News. Nikki? Salamat, Charlene. Higala ang CARS usan ni sila sa mga grupo sa iglesia nga gasuporta ra sa mga programa sa iglesia. Ang Northern Mindanao Medical Center nagapahigayon og bloodletting ug atong nasayran nga adunay barangay kagawad nga regular blood donor ug ngano atong sayron kauban si Jenny. Sa kagustuhan motabang sa usa ka 57-year-old barangay official sa silingan na kinahanglan udugo, kini nakapamaling sa yahan nga mo attend sa program sama niini. Once nga makuhaan kog dugo ang atong health, guwapo kayo, wala tay gibati, labaw sa tanan. Di lang nga makahatag ta sa dugo sa uban kundili. Pwede kita nga ma-inspired ang uban tungod kay para sa ako, inanin akong edad, so far wala jud ko'y gibati. Ang akong silingan nga dunay emergency gyud tungod sa dengue. Naghatag ko, nagdonate ko sa dugo kay bulan wala ko'y kwarta, apan nakahatag ko gihapon sa kinabuhi sa akong silingan. Ang panultihon ang gaingon, it is better to give than to receive. Mao na giuptan na prinsipyo sa mga tawo na giapil ni ini na programa. Kaysa pagkatinuod, mas may pa jud mohatag kaysa kita ang abonohan. Kini si General Sones, Hope Today News. Nikki, kumusta mo dira? We're well and good. Thank you for asking, General. Grabe, impressed ni ko kay Barangay Kagawad Nick. Sumala pa sa report, daghan gid kaayos siyag natabangan sa iyang pag-blood donate. Sa laing bahin si Yup adtua na karon sa life and marriage counseling. Kauban niya karon si Pastor and Mrs. Jimenez ug sa dugang impormasyon atong ihatag kanilang panon. Yup, daghang salamat, tinuod na siya no. Gani daghang mga kababainhan ang nianhi ug nagpagawa sa ilang mga gipangbati, mga problema, ilabi na problema sa pamilya. So far, unsay pinakalisod nga problema nga inyong napamatian ug giunsa ninyo kini pagtambag? Dili gid kami mo naghatag sa maong advice. We just lead them to the way nga unsa ang next nga step nila nga ilahang pagkuhaon aron nga
dunay solusyon ang ilaha nga pangutana. Ingon nga counselor amo gipaminaw ang tanan nila nga mga problema, ang tanan nila nga mga gibati yon human. Naghimo lang mi og naghatag lang mig mga suggestion alang nila nga ilang masunod og sa diha pinaagi ni ana amo dayon silang gidala sa pagampo kay ang tanan nga problema wala magay problema nga dili masulbad kay ang problema nahimong problema do nagyoy solusyon. Mga kapaglaom, dili malikayan nga naay pagsulay maabot sa atong kinabuhi sa pamilya, sa relasyon sa isig katawo. Pero dili ta angay mabalaka kay naay mga tawo nga willing motambag og mamati aron mogaan ang atong mga pagbati. Kini si Yup Okishima for Hope Today. Thank you so much, Yup. Dili hidilalim ang mahimong counselor sa inganing mga butanga. Busa atong pasalamatan si Pastor and Mrs. Jimenez sa pag-share sa ilang expertise. Kani atong sunod nga libing serbisyo, mas seryoso o mas bugat nga butang. Tinood ka na kay kini nagahisgot og legal issues. Ug para sa tong free legal consultations, atong paminawon si Ivan. Ivan? Yes, Nick, aniya kita karon no sa atong free legal consultation department kung diin adunay kapin 30 ka mga tao ang nakabenepisyo gikan pa ganinang buntag hangtod karong hapon no. Nagahatag og kasulbaran sa ilang problema, saluti sa ilang yuta, mga wrong spelling sa NSO, sa ilang mga pangalan, marriage contract, ug uban pa nga problema nga nanginahanglan og legal action. Ang mga issues nga dala nila o gi-share nila sa amo karon, mo'y maghimo nga mag-drive sa amo para magtuon pa, para ma-master namo ang among profesyon. Para dugang kaalam ug makahatag gid og mas maayo pang serbisyo alang sa iyo. Na pinaagi sa helping one another na hatagan og solusyon ang akong mga problema. It is the true sense of fulfillment and I hope you will learn the same thing that I learned today. This is Ivan May Acob for Hope Today. Salamat kayo, Ivan. To dili gid siya basta-basta nga makuha ka og libre nga serbisyo sa abogado. Apan karon sa atong helping one another, ang attorneys mismo o ato ang mga mambabalaod, sila mismo ang iduol para maghatag og libreng serbisyo. Ug sa pagpadayon, usa ka inahan dugay nang wala naputlan niyang buhok, uban sa iyang mga anak nakabenepisyo aning libre nato nga alot. Aubrey, unsa ni ka tinuod? Malipayon kita karon kay isa sa mga services nga atong gi-offer sa helping one another mao ang hair grooming. Ug kini ginadumalaan sa Adventist Youth Society sa Cagayan de Oro Central Church. Okasyon naman gyud ni nga naana ni siya nga programa, amo na lang gilubos-lubos. Ani ako karon sa free massage area o kini nga serbisyo gipanguluhan sa Adventist Youth Society Cagayan de Oro Central Church. Kani atong massage ta karon mga church members ni diya sa Central Church, nga atong PWDs kani atong deep mute. Kani siya nga kuan ato ni nga produkto ato nangagi nato nga mga skills training. Gi-coordinate kini siya sa atong city government sa City Improvement Division o sa TISDA. Ang usually nga ginahimo nato dinhi sa ila, labi na dinhi sa gihimo nga medical mission, ang Swedish massage. Kay mao ni ang pinaka-simple, pinaka-maayo. Pinaagi sa atong free massage, nahuwasan sa kakapoy dili lamang ang atong mga pasyente, but apil usab ang atong mga volunteers nga naghatag sa ilang panahon alang niini nga medical mission. Og Nikki and Joven, basin gusto pod mo ma-experience sa atong free massage. Thank you so much, Aubrey. Tuod, ubay-ubay na diay ang mga naputlan o mga buhok. Ug among nadunggan nga daghan ang mga bata nga nagpakita silang pinasahing kaisog. Ug unsa ni? Atong balikan si Janelle para sa report. Tinuod na siya, Joven. Kahadlok, pagsagit o paghila kayong madunggan, pagsulod nimo ani na operating area. Taliwala kanina talan-awon ato makita ang kaisog sa mga bata sa sama ni Joseph. Atong hinabihan iyahang mama. Hunaw-unaan ako nga libre man, munang niani kog dali dire kay aron siya matuli. Dakong parte na sa atong kultura ang pagpatuli sa atong mga kabataan para modako sila na himsog. Busa, dako kay atong pasalamat sa mga ginikanan o mga kabataan
nga mi participate ani na program. Kini si General Sones, Hope News Today. Congratulations mga bata and you're welcome. Sakit juday na? Well, anyways, problema sa usa ka 43 anyos ang nasolusyonan. Para sa report, ania si AG. Yes, Nikki, 250 ang nakabinbisyo ni ining libre nga eye check-up ug libre nga eyeglasses nga gipanguluhan sa atong Lions Club International. Ug usa niini ang usa ka inahan nga 43 anyos nga naglisod na sa pagbasa ato siyang hinabion. Dako kay kung kalipay nga nakabenepisyo pa ni nga kuan antipara karon kay makabasa na ko. Kami sa Lions Clubs International sa Metro Cagayan de Oro Chapter, ang pinaka-goal ginamo sa Lions mao paghatag og brighter eyesight bali alang sa mga katawan na bigyan sa kids. Kaya ang among gibarugan mao kini nga kung tin-aw ang panglantaw sa usa ka tawo sa usa ka bata, tin-aw brighter sad ang iyang future. O nalipay kami nga adunay daghan kay nga naka-avail sa among services. Nag-avail sa among mga free nga eyeglasses. Nini nga gihimo nato dinhi sa kanituan. Naganigid ko kay usagid sa kuntoyo gid nga makapangayo gid ko eyeglasses kay galisod na gyud ko sa kanang pagbasa labi na kung tin-aw ang paglantaw, tin-aw ang kaugmaon. Gikan sa Kanituan Elementary School, kini si AG Sensinez Galvez for Hope Today. Nikki? Problema day sa panglantaw niya ang nasolusyonan. Apan, usa lang na sinanay sa daghan nga mga panalanginan sa atong eye check-up. Ang atong sunod nga libreng serbisyo para kini sa kaayuhan kanamong mga kababayenan. And for the report, let's have NNP Tomo. Yes, Nikki, absolutely. Ang pagkahibalo o pagpakabana usa ka dakong solusyon aron atong malikayan ang posibleng moabot nga kadaot sa unahan. Ug usa sa dakong hagit nga ginaatubang sa atong katawhan sa tibuok kalibutan karon mao ang pagsangkap ug pagmintenar sa maayong panlawas. Ilabi na gayud sa atong mga kababainhan tungod sa gatubo nga kaso sa breast cancer. Apan bulahan kita karon tungod kay kauban nato ang CDO Breast Cancer Awareness Advocacy Group or ang Thrive sa pagkandak og breast cancer screening and awareness sa atong mga kababainhan diri sa kanituan. The Thrive CDO Breast Cancer Awareness Advocacy Group, by the virtue of its own name, we spread the campaign of early detection as the key to the cure for breast cancer. So we go around the city and to those who request us to have lectures on self-breast exam, on how breast cancer is detected early. And so we partner with the doctors, the Mindanao Consortium on Surgical Training, and the Philippine Society of General Surgeons in Northern Mindanao with this endeavor. Mga higala, there is no better action than prevention. Let us stay healthy and fit for us to live a cancer-free life. This is Nampa Pitogo for Hope Today. Back to you, Jovin and Nikki. Dili na breast screening ang nahitabo dito. Ang mga espesyalista nagabuhat mo sila og libreng seminar aron malikayan ang sakit ng breast cancer. Usa sa gikagubtan, gilinyahan, o gakahimot ang libreng serbisyo. Ang karon ihatod kanaton ni Shunet. Kauban sa nako karon si Sir Fermin, si Sir Dodong o si Sir Boy. So sa man ka importante ang banding sa mga friends. Nindot kayo ng banding sa friends kay mo na experience nga dili nato malimtan dinhi sa yuta. Okay, so nakita gyud nako no nga nagpahulagway sad mo so unsa man ka importante ang mag-gather og pictures sa ato ang lifetime. Aron sad makakita mo sila kami usa mis nagatabang ani nga programa. And so this event is such a big event na we want to capture it. Kaya lang going around we won't be able to do that. So maganda yung photo booth idea na i-include sa services for today. And it was also suggested by the organizers. And so we had this. Nindot kayo nga feeling no nga na kay mahatag nga gamay nga serbisyo niya. Ang sukli ni smile lang bitaw. Hindi mo ma-explain nga dalipay yun. Dili tiaw ang gugma og serbisyong naipaabot sa atong mga kaigsuonan ug dili pod tiaw ang nabati nila nga tabang nga naghatag pahiyom sa ilang mga panagwan. Sama sa niingon ganina, ang tumong ug tinguha niini programa ang maipabati ang pagtinabangay. Ug uban sa tabang sa Ginoo,
kini nagmalang puso. Mga kahigalaan, sa atong pagkinabuhi, ang Diyos andam kanunay magpaluyo. Kung kauban siya kanunay, ang tabang sigurado. This has been another blessed day, and I'm Nikki Formentera. And I am Jovin Jimenez for Hope Today's Helping One Another. Yes, daghan salamat kayo kanituan, barangay kanituan sa kapitan, sa mga kagawad, sa pagtugod, sa pag-anha namo diha, o sa tanan nga mga services, sa mga volunteers, Hope Channel, daghan salamat sa inyo nga support sa atong Helping One Another. Amo pong gipasalamatan ang atong mga consultants nga nag-uban yun ka namo gikan sa pagsugod, pagplano ni ining tanan, hangtod sa pag-implement. Sa iyo sa buntag hantod na humanta. Yes, hangtod na limpyo sa kagabion. Ang kakapoy na to, Charm, dili gyud mawala ang nagpadayon ang kakapoy, dili mo pildi sa to kay naaman nila support. Yes, ang kalipay nato ang nagdominar sa tanang kahago nga atong nabati adto nga adlaw. Yes, so nagpasalamat especially ang cars no nga. Grabe ang cars. Grabe ang ilahang effort. Oo. Unya naputay na limtan. Siyempre katong mga tao nga nag-offer of music while nagkuan. Si Kevin O si Darix Go. So silang blue kay gikan pasalaing kuan si Ivy. So atong pasalamatan pod silang tanan nga nagtabang gyud sa ato. Especially ang atong nag-provide sa mga financial support. Yes. Nakabulo na mo kung kinsa mo. And gani ato nga time natanaw nga daghan yung kayo nga atong mga expected nga mo avail sa services. And so natay usa ka sponsor nga unta gusto niya mo dugang og tambal. Galing lang kay wala na yung mapalit. Okay, wala na yung supply. But anyway, that was the first, wala na, dili na mo maano nga naagid ni kakulangan pud atong mga time, pero that was our first time, but we will surely we will pray nga mahitabo to usab, and then oo nga og nya ato na pong matagaan sila sa service. Mas nindot ang sunod po. Kaya abi ni Mulab, pag abot abot sa daghan ng mga tao, uy kadaghan ba kaya ni? Murag dili na maplastar mo na nga libog na tag-asa dapit kay basin ang ato mga nakita nga kung dunay mga medical mission gamay hinahinay ra siya abot ba kato kay duhungan magin nga lahi man to siya wing kay dili lang to siya murag tuli lang or dental tanan. So lisod that I guess that first time nako nga naato nga klase nga serbisyo nga naatanan. So dili gid sa yun nga mag-organize ato. So Ate Charm, among si Ate Charm ang overall organizer ani salamat kay Ate Charm, first time dito. Panimbaya sa kabuntagon yun ang nag-initiate ato, and we would like to thank Pastor Every M. Pitogo for the support you've given to us. Yes. Pastor Elder Edwin Golfan, Pastor Asoy and Sir Livy Baliton. Nagsuporta yun mo kanunay sa mga plano. Yes, Ma'am Asoy, thank you kaayo. Na-manage yun pag-ayo ang atong food. Kabaluba mo nga more than 1,000 ata ka people ang nahatagan na itong libre nga food. Praise God for that. Nakaingon yun ang barangay no nga. First time lagi ni nga nag-medical mission pero maupay magpakaon. Yes. Ako personally would like to thank Joven and Nikki. Apil po itong mga reporters who were there. Thank you kayo sa inyong time na gihatag po sa Hope Channel. Ato po i-congratulate si Darrell kay siya ang overall news director. Congratulations, Darrell. Congratulate ko rin mo na kasipyat ato. But anyway, at least sa baseline. Yes. Sa next. Og ako pong gipasalamatan ang EY Department kay Central Mangguto na dalaga ubos sa papangulo ni Pastor Lagunday sa North Central Mindanao Conference. Sila ang in charge sa ato sa Alot. So Pastor, daghang salamat sa mga support sa ato ang Alot. They were there. Yes, ang UYIM, ang mga Pastor Boscato, Pastor DHW, Barangay Health Workers sa kanituan. Amo pong pagpasalamat sa pagpangulo ni Pastor Wilson Catolico sa North Central Mindanao Conference kauban ni Sir Benji Mendez sa ilang paghatag og financial assistance sa atong snacks para sa atong mga services. Thank you kay at least sa talawala sa mong kakapoy na agi murag suporta ba mga energy ba para sa atong tanan. Akong gipasalamatan ang pinakakusog Boss Rex Gonzaga ug Ma'am Jessica Gonzaga. salamat kay sa suporta Ma'am Sir. Nagpasalamat po ko sa siyempre, ang luyo sa camera, ang atong mga cameramen, na dili lang ang technical crew sa
sa sound system pod nga wala lang na sila dira, nagtabang pod sila actually sa pag-organize. And of course, atong mga madasigon, no? Safe kay nga atong lugar ato sa Sunday. Bisag na kay tao organize kayo. Ay walay gubot because of the presence of our Philippine National Police. Yes, thank you kaayo sa tanan. Sa tanan nga mga nangadto, sa tanan nga mi participar ato nga atong mga activities. Salamat kaayo sa inyong presence. Kung wala mo, dili gid mahimong posible ang community service nga helping one another. And of course, ang atong mga doctors and nurses sa Northern Mindanao Medical Center. Thank you so much, ma'am and sir, sa inyong pagsuporta sa atong helping one another. And ako pong espesyal na pagpasalamat kang Sir Ephraim Asanas atong wala bitaw tay mobile nga mo mukha na ko, sir, we need 2 vehicles RTA nga mo assist ato immediately dito na. Ikaw rin nakasugo ni Sir Asinas. Si Charmy nakasugo ni Sir Asinas. Actually, thank you, sir. There are people nga gusto sila mo help. Ang kuha na is wala sila na top. Wala sila na kuha. Nagmahay lugar sila, Char. Nagmahay nga wala matap. Ato nang itap. Napasalamat po ko, of course, sa katong sa feeding program headed by our Garden Church members na sila ang nagtudlo mga songs before sila si Ma'am Pagunsan. Yes, headed kayo, by mga bata. Ma'am Pagunsan. So salamat kayo, ma'am, og kauban sa atong mga batanon pod nga nagtudlo sa atong mga kabataan before nato sila gitagan sa nato spiritual food before ang physical. Metro City Lions Club headed by Mr. and Mrs. Nector Niado sa tanang mga paluyos sa paghatag og mga eyeglasses ug sa tanan gyud nga naghatag sa ilang mga serbisyo. We cannot name you all pero hopefully we can present the entire ngalan sa mga service provider. And thank you gyud sa luduming tanan sa inyong gipakita nga pagsuporta sa Hope Channel o kingon man sa pagduyog kanamo bisan tuod kami ordinaryo og kaning mga bata pa ani nga serbisyo pero inyuming gihatagan sa inyong 110 nga support. Thank you. 110% nga support. Thank you kayo anang tanan. Dili na ko kalimtan ang syempre ang Iligan Adventist Medical Center, formerly the Mindanao Sanitarium and Hospital. Gikan pa gyud sila Iligan pero may travel gyud sila diri sa Cagayan aron maghatag sa serbisyo sa tuli, sa dental, and daghan pa medical check-up and many more. Daghan gyud sila mo dako gyud kay sila nahatag. Daghan kay mga tawo ang ilahang gidala. Salamat kaayo. Hinaot nga dili ni mao ang last. Yes. Og ako pong gipasalamatan ang Cagayan de Oro Central Church sa inyong pagpadala sa massage og sa kining water nga atong giinom dito. Pastor and Mrs. Jimenez, thank you kayo sa inyong support. Og ang health professional, thank you kayo sa inyong si Ma'am Prasco, si Ma'am Doktora Doktora Maglente sa tanan dito. Thank you kayo sa inyong support. Okay, Dr. Ed Waheman, thank you sa imong support po, Honorable Kagad Mugot. Yes. And Sir Roy Perez, thank you so much. Og sa atong mga pastors nga nag-adto dito. Yes. Sa tanang volunteer, especially itong gikan sa Dalipuga nga church nga mibiyahe gid sa headed by Kuya John Calaw nga ilag gibiyahe gid og iya gitatabang nga mga volunteers. So di nato sila mention tanan, but they were there. Okay, Renson and Loloy nga among runners all the time. Isang asa papaingon, go lang ng go. Thank you kayo. Yes. And also to Ati Dadak, and Sir Bobo Camarillo. Salamat yun kaayo. Wala yun mi ikabalo sa inyo. Only these words. Yes, thank you. Og sa kamo ang tigluto sa among mga pagkaon. Yes. Atog daghan gito sila giluto. Okay, and now na, so mag-promote na ta. Na ay 3-in-1 concert for a cause impressing the heart with spiritual truth. Major concerts sa Bulwa Covered Court. Tomorrow, 6:30 to 8:30 p.m. featuring Exodus, Joyful Messenger, and Maaliao Vocal Voice. Yes. Okay, mananaw tang tanan dito sa Bulwa Covered Court or sa Bulwa, og mga kapaglaom, ugma magsugod na gid ato ang camping dito sa asa atong camping?
Dalwangan. Yes, See you there. Kita ta dito, mga kapaglaom. Okay, good AM. Panimbaya ko sila Pastor Sammy and Ma'am Daisy. O sa ila pamilya Mimi, Sweet Sweet Samsam, Sansan. Happy Sabbath to all. More power to PSK. Happy Sabbath. Panimbaya to Castillo family, Opina family, and Tagarda family. At ilalay Kuya Ronald at Idundon, Kathleen Mara at Yvonne Bon. And congratulations, AJ Santanes Galvez. From Hazel. Happy Sabbath to all members in Kibonbon, El Salvador City. Gikan ni Teresita Saplot. Good morning sa tanan. And happy Sabbath kaninyong tanan sa Hope Channel. Akong panibaya sa Arangcon family, Guayan family, Torres family, Makanim family, ug sa tanang mga kaigsunan nga sakop sa Gold Miners Church. Happy Sabbath panibaya gikan ni Sister Arangcon. Salamat. And happy Sabbath panibaya greet ko sa mga kaigsunan sa Teen Out Church ug sa Corpus family sa akong maigagaw nga magsimba ugma. Ug especially sa akong Papa Joven Japoso nga mag-birthday karong Monday. Happy birthday pa. I love you so much, Papa and Mama. I miss you all from Irish Joy Chavoso from Bohol. Yes, happy Sabbath diha. Si Adel Kirante, nagtanaw siya karon. Happy Sabbath. Og happy birthday, Miko Vincent. Happy birthday. Yes, thank you kayo. Happy birthday, Miko salamat. Vincent. Dito. Labi kayo mong food. Ako pong papasalamat kang Dr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman for these beautiful flowers. Thank you so much. Thank you. Beautiful kind of roses. And next Sabbath, na tayo flowers din hingo nila. Thank you. Anyway, last and direct no, Mr. Rex Gonzaga, salamat kayo sa imong mga paimang noog pasinan. Dad ang kadasi, kalipay, og pagkamaagop sa tibok semana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimo ug sa imong pamilya. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay, ikaw mo lahutay. Tungod kay si Jesus ang atong dalangpanan sa ligan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado dinhi lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. Tubahon Church, happy Sabbath. O ang Catalan Family Hilltop Church. Thank you so much sa tanan. O kita-kiso niya, graduation Elder sa Joven. branch, Sabbath Happy School, birthday, Ate Elder Alini Joven. Gumban. Elder Joven Chavoso. Mga kids, happy Sabbath. Happy Sabbath sa tanan. Happy anniversary po.